Kung ang mga pagsulay moabot kanimo ay kahadlok-ay naa ang Dios kanunay, may kahangawa ug may kabalaka siya, itugyan lang kaniya ang tanan. Kung satak na nga di mo nagyud maantos ang Ginoong Dios, tuulon og sampiton, may kahangawa ug may kabalaka siya, itugyan lang kaniya ang tanan. Busa duulon nato ang Ginoong Dios, kay siya andam kanunay. Busa duulon nato ang Ginoong Dios, kay di ta niya pasagdan. Kung satak na nga di mo nagyud maantos ang Ginoong Dios, tuulon og sampiton, may kahangawa ug may kabalaka siya, itugyan lang kaniya ang tanan. Busa duolon nato ang Ginoong Dios, kay siya andam kanunay. Busa duolon nato ang Ginoong Dios, kay di ta niya pasagdan. Busa duolon nato ang Ginoong Dios, kay siya andam kanunay. Busa duolon nato ang Ginoong Dios, kay di ta niya pasagdan, kay di ta niya pasagdan, kay di ta niya pasagdan. May gabi sa aton mga kaigsuunan, mga kaigalaan sa ilalom sa Central Philippine Union Conference.
usa na pod kadako nga pribileyo diya kanamo nanganangin kabahin sa pagtubo espirituhanon pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Karon gabi magahimo kita sa pagtuon kag kani nga pagtuon makaigsuonan giuluhan nato kini the test of discipleship. So wala pa ta magsugod sa tuang pagtuon mga hinigugma nga mga kaigsuonan, ako kamo gihangyo nga aton duko aton ulo sa pagampo. Amahan ug Dios namo nga balaan, Ginoong Dios, una sa tanan naghangyo kami nga ikaw magadawat kanamo nga pinasaylo sa amon mga kalapasan. Naghangyo kami o Dios sa tabang sa balaan nga espiritu, kaalam nga langit nun, imo balaan nga presensya mga kauban namo, samtang kami o Ginoo magatuon sa balaan nimo nga mga pulong. Daghang salamat kay kanutubag sa pagampo, amo kani gitugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Once again, ang titulo sa atong pagatun-an karong gabi The Test of Discipleship. Una sa tanan, gusto nako basahon mga hinigugma nga makaigsuonan. Ang makita sa Matthew 28 verse 19, it says, "Go ye therefore and make disciples, baptizing them in the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit." Para ato gyud masabtan pag-ayo, ako kani basahon sa Binisaya. Mateo 28 versikulo 19, nagsulti makaigsuonan, "Busa adtoy ninyo ang mga katawhan sa tanan nga dapit, og himuan ninyo sila nga akong mga tinun-an. Bautismohi ninyo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, og sa Espiritu Santo." So mao kani mga hinigugma nga makaigsuonan, makigalaan, ang gibilin sa Dios nga sugo o kaman sa iya 12 disciples nga nanginahanglan ang mga katawhan niya sa pagpanlakaw o sa paghimo sa mga tao nga tinun-an sa Dios o sila bautisuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Bago kita makaigsuonan, mga kigalaan, magkadto sa ato swito, the test of discipleship. Gusto ko makaigsuonan, maghatag kaninyo og panghunahuna on how to make disciples. Paano kita maghimo og tinun-an? Nakoy natunggan sa usa ka magwawali nga siya nagsulti makaigsuonan sa panahon nga siya nagwali on how to make disciples. Ingon niya samtang sanggagmay pa sila, ang iya amahan nagsulti nila nga kung unsay iya balaod sa sulod sa panimalay, kinahanglan gyud sila magsunod. Og ang usa ka balaod nga gihatag sa amahan sa sulod sa panimalay, nga sa panahon sa kagabihon nanginahanglan sila mag-worship. Sa panahon sa kabuntagon, sa iyos buntag, sa alas 4, nanginahanglan sila sa pag-worship. Nanginahanglan sila makaigsuonan sa ila balaod, nga mangadto sila sa simbahan sa panahon sang Miyerkules sa gabi, o nanginahanglan sila sa pagkadto sa simbahan sa panahon sa Biyernes gabi, o labaw sa tanan, nanginahanglan sila sa pagsimba sa matag adlaw nga ipapahulay. Ang iyang bata makaigsuonan, murag gikapoy sa balaod nga gihatag sang iya amahan sa panahon nga naa pa sila sa sulod sa panimalay. Og wala din siya makaagwanta, og siya nagpangutana sa iya amahan, "Amahan, dili ka pwede nga kami nga mga anak kay ganahan pa mi magtulog, dili ra sa mi mag-apil sa worship, especially sa yus buntag." Ang tubag sa amahan kaniya makaigsuonan, ingon sa amahan, "Anak, sa panahon nga niya pa mo sa sulod sa panimalay, nako, ako jud i-impose nga nanginahanglan mo mag-worship kauban tibok panimalay, nanginahanglan ta sa pagbunta sa pagmata sa Dios buntag aron ta sa pag-worship, pero ayaw ka balak anak, kay kani nga balaod niya lang sa panahon nga niya pa mo kauban namo, apang sa panahon nga kamo magwinyo og maglakaw sa uban nga dapit, di na kinahanglan kamo mag-worship, di na kinahanglan kamo mag-ampo, apang sa panahon nga niya mo sulod sa panimalay, nanginahanglan mo magkuyog, magsunod sa atong nga balaod." Murag nalipay makaigsuonan ang iyang anak. To make the long story short, nagminyo ang mga anak, nagkadto sa layo nga mga dapit, gitawagan sang iya amahan, "Anak, kamusta ka diha? Wala na mo nag-worship diha?"
Anak, kamusta mo diha? Wala na mo magsimba sa Biyernes o Miyerkules. Anak, kamusta mo diha? Wala na mo magsimba og Sabado. Ingon makaigsuonan siya anak, unsa makapa? Di ba gitudloan mo mi sang gagmay pa mi? Karon kay dagko na mi panahon sa pagpanimbahon, kinahanglan gud mi magsimba. Kay naanad naman mi sa panahon nga niya kami sa sulod sa imo balay. Ingon siya nga papa, giingnan tanan mo nga magawas na gani mo, dili na mo magsimba. Ingon siya anak makaigsuonan, sang gagmay pa mi, nagunahon na mi nga sayop ang inyo pagdumala kanamo apang sang dagko na mi amo nasabtan mauday kini ang pinakasakto. Mga higugma nga makiigsuonan o makigalaan, especially sa mga panimalay karon nga nagpaminaw. Giunsa nato ang paggiya sa aton mga anak sa panahon nga sila kauban pa nato. Mao kaning usa ka example makiigsuonan on how to make disciples. So karong gabi mangadto na ta sa pagtuon, the test of discipleship. What is the meaning of the test of discipleship? Unsaon nato paghibalo nga ikaw ug ako makaigsuonan nahimo na nga tinun-an sa Dios. Number 1, magrikta ta sa atong pagtuon karong gabi. Una, nga testing aron masabtan nga ikaw ug ako makaigsuonan nahimo nang tinun-an sa Dios. The first one is the true disciples are those who live the truth. Meaning to say, ang tinuod nga tinun-an sa Dios mao katong mga tao nga nagkinabuhi sa iyahang kamatuoran. Ang una nga teksto nga atong pagabasahon makita sa John 8 verse 31. It says sa English makaigsuonan, "Then said Jesus to those Jews which believe on him, if you continue in my word, then are ye my disciples." Or sa Binisaya makaigsuonan aron sayo nato sabton, unya miingon si Jesus sa mga Hudiyo nga mituo kaniya, kung nagpadayon kamo sa pagtuman sa akong mga gitudlo, tinuod gayod nga kamo akong mga tinun-an. Sa teksto pa lang makaigsuonan, ato na masabtan nga ang tinuod nga mga tinun-an sa Dios, katong mga tao nga nagkinabuhi sa iyahang mga pulong. So, sa panahon ni Jesus Christ, mga hinigugmang makaigsuonan, kinsa ang mga tao nga wala magsunod o wala nila gikinabuhi ang mga tinuod o ang kamatuoran kay nalasabtan. May mga tao sa panahon ni Jesus Christ makaigsuonan nga nakasabot sila sa sakto apang wala nila gikinabuhi ang sakto. Ang Mateo 23 nagsulti diha makaigsuonan. Ang verse 1 nagsulti si Ginoong Hesus nagistorya sa iyang mga tinun-an. Verse 2, ang mga Pariseo o ang magtutudlo sa mga balaod, eksperto sa mga balaod. Pero ang verse 3 makaigsuonan nagsulti diha, lahi ang ilang gisulti, lahi pod ang ilang gikinabuhi. Ang verse 25 nagsulti mga kaigsuonan nga mahisama sila sa usa ka kupa o usa ka plato nga ang ilang gawas makaigsuonan gilimpyuhan apang sa sulod sa ilang kasing-kasing na ay mga pagkadalo. Pareha sila, verse 27, pareha sila sa usa ka lubnganan nga sa gawas makaigsuonan na ipintal nga puti nga perti kaayo kagwapo glantahon apang sa sulod makaigsuonan sa usa ka lubnganan naa diya sa sulod sa lubnganan ang mga hugaw ug ang mga buto. Verse 28 makaigsuonan, mao kana ang mga Pariseo kaniadto. Sa gawas, ang ilang nawong maayo, apang sa sulod sa ilang kasing-kasing na ay kinatawag evil, na ay kinatawag kahugaw, kag sila makaigsuonan, nagpakita sa mga tao nga sa gawas, okay kaayo, maayo kayo, apang sa sulod makaigsuonan, dili maayo ang ilang pagkinabuhi. Usa ka mensahe nga gusto nako dalon kanimo o kanako makaigsuonan. Pwede ikaw o ako nakasabot sa kamatuoran. Pwede ikaw ug ako makaigsuonan nakahibalo sa pagtudlo sa kamatuoran pero dili naganahan ang Dios kag dili niya mahimong disipulo o tinun-an ang mga tao nga nakasabot sa sakto apang wala nagkinabuhi sa sakto. Karon makaigsuonan, gusto ko maghatag kaninyo og mga example. Christians who are true disciples, unsay kinabuhi sa usa ka Kristiyanos nga tinuod yod nga mga tinun-an sa Dios. Ang mga Kristiyanos nga tinuod nga mga tinun-an sa Dios, teaching kindness because they are kind. Ang mga Kristiyanos nga mga tinun-an sa Dios,
Teaching humility because they're humble. Sila nagtudlo sa pagkamapinubsanon kay sila makaigsunan nagpaubos. Sila nagtudlo sa ginatawag pagpasaylo kay sila makaigsunan kay balo magpasaylo. Kay sila nagtudlo makaigsunan sa paghigugma kay sila mahigugmaon. Sila nagtudlo makaigsunan sa pagkamaminatud-on kay sila maminatud-on sa pagpangalagad sa Ginoo. Sila nagtudlo makaigsunan makigalaan sa integridad kay sila man usa ka honest nga tao. Sila nagtudlo nga mahinatagon kay sila makaigsunan nagpanghatag. Sila nagtudlo sa pagbantay sa adlaw igpapahulay sunset to sunset kay sila man makaigsunan nag-obserbar sa adlaw kay papahulay sunset to sunset. Mao kani ang tinuod nga mga tinun-an sa Ginoo. Ang ila gisulti, ila gikinabuhi. Kung ang tao nagsulti sa kung ang tao nagsulti og iyang gikinabuhi, mao kana makaigsunan, makigalaan ang mga tinun-an sa Ginoo. At on the other side, makaigsunan, mao kani ang dili mga tinun-an sa Dios. Nagtudlo sila og kindness, but they are not kind. Mao kani dili tinun-an sa Dios. Teaching humility, but they are not humble. Nagtudlo sa pagkamapinubsanon, pero dili sila ka mao magpaubos. Nagtudlo makaigsunan sa ginatawag pagpasaylo, pero dili sila makapasaylo. Nagtudlo nagtitungod sa paghigugma, apan dili sila mahigugmaon. Nagtudlo sila makaigsunan sa pagkamamaminatud-on, pero dili sila maminatud-on sa Ginoo. Nagtudlo sila sa integridad, pero dili sila honest sa ilang kaugalingon. Nagtudlo makaigsuunan sa pagkamanatagon, pero dili ka mao magpanghatag. Nagtudlo nga nanginahanglan pagbantay sa adlaw ipapahulay, pero kani mga katawhan wala gani nagbantay sa adlaw nga ipapahulay. Mao kani ang mga tao nga dili mga tinun-an sa Dios. Ang tinun-an sa Dios, ang una nga test of discipleship, mga tao nga sila nagkinabuhi sa kamatuoran. John chapter 6. Kung atog lang taon diyang istorya nga si Ginoong Hesus nagpakaon sa 5,000 according sa record sang 2 ka 5 ka tinapay ug 2 ka isda. Actually makaigsuunan dili ra 5,000, more or less 30,000 ka mga tao ang ipakaon. Katong panahon makaigsuunan, sa panahon nga nagpaminaw sila sa Ginoo, sa istorya diha sa Ginoo makaigsuunan. Sa pag-ingon sa Ginoo, human nga sila nakakaon. Pag-ingon sa Ginoo ay ang the bread of life. Natingala ang mga tao, nagunahuna nga kani anak man ni Jose, nga na magsulti sa ingon ani, ang natabo ang mga tao, mga kaigsuunan, nga nagkuyog diha kaniya, more or less 30,000 ka mga tao, nagwala na nagkuyog diha kaniya. Ang nabilin diha kaniya mga kaigsuunan sa John chapter 6, mao na lang yun ang 12 niya ka mga disciples, apang nay usa pa ka Judas. Ang dili tinuod nga mga gintutunan o tinun-an sa Ginoo makaigsuunan, perti lisod kanila ang pagkinabuhi sa kamatuoran. Ang mga tao makaigsuunan nga dili tinun-an sa Dios, they will be offended by the truth. Sakitan sila sa ginatawag kamatuoran. Apang ang mga tinuod nga mga tinun-an sa Dios, naghigugma sila sa gisulti ni Ginoong Hesus. Ang mga tinuod nga gigugma, tinun-an ni Ginoong Hesus, mga tao makaigsuunan nga ilagi palangga o ilagi gakos ang kamatuoran nga gisulti sa Ginoo. Ang tinuod nga tinun-an sa Ginoo makaigsuunan, katong mga tao nga nagkinabuhi sa kamatuoran. Pastor Terry Anderson says, during his preaching, true disciples are not offended by the Bible. True Christians are not offended by the truth. Mga kaigsuunan, ang tinuod nga tinun-an sa Dios, nagkinabuhi sa kamatuoran. That is the first test of discipleship. Number 2, aron ato kaniman ay pag-ayo. Number 2 test of discipleship. The true disciples are those who are ready to sacrifice. Ang tinuod nga tinun-an sa Ginoo katong mga tao nga handa sila sa pagsakripisyo. Ang ato nga text makaigsuunan makita sa Matthew 16 verse 24, it says, first in English, it says, then Jesus said to the disciples, if anyone wants to be a follower of mine, let him deny himself and take up his cross and follow me. Para sa yon sabton, sa binisaya, Matthew 16, verse 24, Matthew 16, 24, nagsulti, makaigsuunan. Unya, miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an.
Kung may tao nga buot mosunod kanako, dili niya palabihon ang iyang kaugalingon. Kung dili mosunod siya kanako, bisan pa kung kamatayon ang iyang dangatan. Tingali ang Bisaya makaisunan, mas super klaro nga aton masabtan nga kung ganahan ta magsunod kay Ginoong Hesus orang tinuod nga mga tinun-an sa Ginoo, katong mga tao nga dili mahadlok bisan pa magabot diya kanila ang ginatawag kamatayon. Una makaigsuunan, gusto nako i-open the second test of discipleship. We are ready to sacrifice. Gusto nako i-open makaigsuunan ang eksperyensya ni Pablo kaniadto sa niya pa sa dinhi sa yuta. Ato nasabtan nga kaniadto si Pablo makaigsuunan manuglutos sa mga tao nga mga Kristiyanos. Sa panahon nga siya naglutos sa mga tao nga Kristiyanos, na ikalinaw sa iyang pangunahuna, siya'y nahimong hawod sa mga tao. Siya makaigsuunan, nahimo siya nga taas pananaw sa mga tao. Apang sa panahon nga nahimo siya misyonero sa Dios. Sa panahon after Damascus experience nga nahimo siya, gitawag siya sa Ginoo nga nahimo siyang misyonero. Ang natabo makaigsuunan, pag misyonero na ni Pablo, daghan na kaayo ang iyang pag-antos. O sa kapanahon, si Pablo nag-istorya sa Ginoo. Ginoo, kaniadto baya, wa ko'y daghan nga problema. Apang sa panahon nga nagsunod na kunimo, murag nagdaghan ang akong problema. Ginoo, pwede kaha nga imong kuhaon kaning mga problema nako sa kinabuhi. Ginoo, pwede kaha nga mawala unta ni sa kuha ang mga paglutos o daghan nako nga mga problema. Ang Diyos makaigsuunan nagtubag sa kang Pablo nga no way Pablo, dili nako na kuhaon, apan gusto nako ipasabot nimo Pablo. I want to assure you Pablo nga sa panahon nga naa kay problema sa kinabuhi, dili nako nakuhaon, pero maghatag ko nimo og pangunahona nga my grace is sufficient to you. Dili nako kuhaon, pero ang grasya nako mao ka nang magasuporta sa imong makinahanglanon. Si Pablo makaigsuunan nakasabot, kag si Pablo nag-ingon siyang kaugalingon, for when I am weak, then I am strong. Nasabtan ni Pablo makaigsuunan nga ang Dios usahay maghatag kanato og mga problema sa kinabuhi. Ang Dios usahay makaigsuunan mag-allow kanato nga kita mag-antos, kay nasabtan sa Dios makaigsuunan nga sa panahon sang imong pag-antos, sa panahon sa akong pag-antos, diha tungura makaigsuunan, ikaw ug ako magtawag sa ngalan sa Dios, kag kun ang tao magtawag sa ngalan sa Dios sa iyang mga pag-antos makaigsuunan, mahimo siyang tinuod nga tinun-an sa Dios. Billy Graham once says, John the Baptist lost his head when he stood up, which was morally right. Joseph went to prison when he refused to yield to temptation. Expect to some difficulties, and that's the part of our cross bearing. Jesus said, unless that you are willing to deny self, your own selfish desires that are wrong in willing to take up your cross, you cannot be my follower and my disciple. If you are to take your stand for Jesus Christ and you are going to follow Him, it's going to cost you. Mao kaning gisulti makaigsuunan ni Billy Graham, usa ka bantugan nga magwawali, nga si John the Baptist makaigsuunan giputlan og ulo kay nagbarog siya sa sakto. Si Joseph makaigsuunan gipreso makaigsuunan kay siya wala siya magpatintal sa tentasyon didto makaigsuunan sa panahon nga didto pa siya sa Egypt. And Billy Graham says nga kung ganahan ta makaigsuunan, mahimong tinun-an sa Ginoo, kinahanglan ta magpas-an sa atong kaugalingon nga cross. Ang tinuod nga tinun-an makaigsuunan, magpareha sa kayong hope. Bisan pas kadaganon sa iyang problema sa iyang kinabuhi, wala niya gibayaan ang Dios sa iyang mga kasakit. May sama kay Pedro makaigsuunan nga sa panahon nga siya pagapatyon, siya pagani naghangyo nga crucify me upside down, wala niya makaigsuunan gi-blame ang Ginoo sa iyang mga kasakit. Payriya kay Stephen makaigsuunan nga gitawag sa Dios, apan siya wala jud magbiya sa Ginoo sa panahon sa iyang masakit nga kamatayon, kay he was stoned to death. Pareha kang Pablo makaigsuunan, nagpadayon diya sa Ginoo bisan pa sa dalagko nga mga paglutos. Ako nasabtan mga kaigsuunan, nga tinuod diay nga mga tinun-an sa Dios.
Mga tao nga nagkalipay sa ilahang mga kasakit. Kung ikaw makaigsuunan o ako nagkalipay sa imo o sa akong mga kasakit, diha tungura makaigsuunan, mao day na ang tinuod nga mga tinun-an sa Dios. Those who are not true disciples, katong dili mga tinuod nga apostoles sa Ginoo, kuna gani mga pagsulay sa kinabuhi, magpalayo sila sa Dios. Kuna gani mga kasakit sa kinabuhi makaigsuunan, nawala na sila sa tubangan sa Ginoo. Katong John chapter 6, katong si Ginoong Hesus nagpagkaon sang 5,000 sa 5 loaves sa 5 ka tinapay ug 2 ka isda makaigsuunan. Sa panahon nga si Ginoong Hesus nag-ingon kanila, I am the bread of life, nagunahuna ng mga tao tingali si Ginoong Hesus dili na maghatag nato og tinapay, katong tungora makaigsuunan ang mga tao wa na magsunod niya. Sa panahon ngadto makaigsuunan nga si Ginoong Hesus nagsulti kanila nga siya mao ang tinapay sa kinabuhi, nagunahuna sila nga wa na nay tsansa ani, wala nay mga mirakulo og sila makaigsuunan nagpalayo diha sa Ginoo. Labaw sa tanan ang dili mga tinun-an sa Dios, masakitan sa kamatuoran. Magawa sila, dili sila magkuyog sa Ginoo sa panahon nga nasabtan nga sila makaigsuunan nakasala. Mao kani ang ginatawag makaigsuunan nadtong panahon ni Ginoong Hesus. Daghan nga mga tao nga nagtutok niya kay siya makaigsuunan daghang mirakulo, apang wala kaning mga katawhan wala magtuo nga si Ginoong Hesus mao ang Misaya. That's why he has a lot of fans compared to the followers of him. Karon makaigsuunan, gusto ko maghatag kaninyo sa istorya ni HMS Richards o Lonnie Milashenko. Ako kanigikuha makaigsuunan sa usa ka devotional. One time nagpauli ko gikan sa distrito, pagabot nako sa balay, ang akong asawa makaigsuunan naghilak, naglibog ko nga naghilak, apang sa ako gibasa ang libro sa istorya makaigsuunan, sa cover sa usa ka devotional, usa ka istorya sa conversation ni Lonnie Milashenko og Harold Richards in his deathbed. So, ang istorya makaigsuunan goes this way. Nag-istorya si HMS Richard sa kay Lonnie Milashenko, ingon niya, "You are God's man." Tapos iya gisqueeze ang kamot ni Pastor Lonnie Milashenko makaigsuunan. Ingon niya nga siya nagampo nga si Lonnie magbisita kaniya diha sa ospital. And then makaigsuunan nag-ingon sa kay Lonnie Milashenko, "Lonnie, nagampo ko nga ikaw jud mangadto dinhi." Og ingon niya makaigsuunan sa kay Lonnie, "Lonnie, ikaw ako gipili aron magpadayon bilang usa ka direktor sa radio ministry." So sa istorya sila makaigsuunan, makaigalaan na ginatawag paghilak. Kag-ingon ni Lonnie Milashenko, Pastor Lonnie Milashenko, tingali mao na kaning final statement ni HMS Richard. And it was makaigsuunan. Apang sa panahon na sila nag-istorya, mga igsuon. Ingon ni HMS Richard, hapit na lang siya mamatay. Iya na ginagukod ang iyang ginhawa. Apang sa panahon hapit na siya magmatay, ingon niya makaigsuunan, Lonnie, lesson learned. If God raises me up, I want to preach again. I've even got a sermon in mind. Got a title for it too. Imagine na ito makaigsuunan. Iya gigukod, iyang ginhawa, hapit na siya mamatay. Pero siyang pangunahuna, napaghihapon siyang pangunahuna, nga siya makaigsuunan, magawali. Mao kani ang ako pagbati nga gusto na akong dal-on nga ilustrasyon diha sa matag usa kanato makaigsuunan nga the true disciples of Jesus Christ are those people who are ready to sacrifice. Si HMS Richard bisan pa diha sa iyang deathbed apang napa siya ko galingon ang pangunahuna sa pagwali. Ako nasabtan makaigsuunan nga si Pastor Richard makaigsuunan usa ka tinun-an sa Dios, taliwala sa iyang kinabuhi nga hapit na jud maputol makaigsuunan apang sulod siya pangunahuna kung unsahon pa ang paghatag og mensahe. Ingon ni Lonnie Milashenko diya kaniya, tinuod haron unsa man na ang imuhang sermon nga nagpreparar. Kag si HMS Richard makaigsuon nagsulti, mao kaning title niya Pastor Lonnie Milashenko. Ang titulo is His On His Way. That's the title. His On His Way. Ingon ni HMS Richard, that's the title. Dili daw, not His might be coming or His coming soon, but His on His way. Ingon niya Lonnie, napa sa unahon nako kung unsahon nako ni pag-explain
ganahan ka maminaw kung unsaon akong pag-explain, ikaw ni Lonnie makaigsunan, sige Pastor Richard, i-explain ako. Pag human explain ni Harold, ni HMS Richard makaigsunan, siya namatay. Pero ang gusto nako dad-on ninyo karong gabi sa mensahe. Sa panahon nga ikaw makaigsunan ug ako, mawala nining yataa, asa kita dapit sa tuwang pagpangalagad diya sa Ginoo. Si Pastor Richard makaigsunan usa ka dako nga ehemplo og ako makaigsunan nagpamalandong sa akong kinabuhi. Tingali sa aton mga kinabuhi sa panahon nga kita nagpangalagad sa Ginoo, nga sa panahon kaha sa mga sakripisyo sa aton mga kinabuhi, sa panahon kaya kaha nga natay mga problema sa kinabuhi, sa panahon kaha nga nata sa ato ginatawag deathbed, asa kaha ang aton pangunahuna. HMS Richard, human sa bag-o sa namatay makaigsunan, siya naghimo pagwali siyang pangunahuna. Ang mga tinun-an sa Dios makaigsunan, nagakalipay silang makasakit. Ang mga tinun-an sa Dios makaigsunan, naghimo pa og mga sermon sa panahon na sila sa ilang bibi silang kamatayon. Step to Christ, page 59, it says, every burden is light, for the yoke that Christ imposes is easy. Duty becomes a delight, and sacrifice a pleasure. The path that before seems shrouded in darkness becomes bright and beams from the sun of righteousness. Meaning to say, makaigsunan, sa mga tinuod nga tinun-an sa Dios, o naginaot ko ikaw tinuod nga tinun-an sa Dios makaigsunan, o magampo pa ko mahimo kong tinuod nga tinun-an sa Dios, ingon sa Step to Christ page 59, ang mga tinun-an sa Dios makaigsunan nagakalipay bisan pa sa ilang mga kasakit kay ilang nasabtan makaigsunan nga si Ginoong Hesus kauban diya kanila. Number 3, test of discipleship. Number 3, the true disciples are those who bear fruits. Ang mga tinuod nga tinun-an katong naay mga bunga silang kinabuhi. John 15:8 it says, my true disciples produce bountiful harvest. This brings great joy or great glory to my Father. Once again, John 15:8 it says, my true disciples produce bountiful harvest. This brings great glory to my Father. Para masabtan pag-ayo atong basahon sa binasaya, Juan 15 versikulo 8, nag-ingon ang bala nga kasulatan, kung padayon kamo nga mamungag daghan, dayigon sa mga tao akong amahan, og pinaagi niini masayran nga kamo akong mga tinun-an. Meaning to say, makaigsuonan nga ang mga tinun-an sa Dios, ang tinuod nga mga tinun-an sa Dios, mga tao makaigsuonan nga naibunga sa ilang kinabuhi. Gusto na ko dalon kaninyong usa ka illustration. And I don't like to mention name. Apang usa ka panahon sa CPAC, si Ma'am Baluyo nagtawag nako, kanaay ginatawag nga CPUC-wide Senior Missionaries Convention dito sa CPAC. Mao kanang first time nga dako nako giatubang nga program sa panahon nga nagsulod ko sa 1000 Missionary Movement. Si Ma'am Baluyo nagtawag nako, ingon niya, Pastor Bakilabat, nay usa ka tiguang dinhi nga tao nga ingon niya missionary daw siya. Okay ra ni ato pasudlon bro tiguang naman. Gingnan ako si Ma'am Baloyo, ma'am kung nagpaila siya nga missionary, ato siya pasudlon diha sa CPAC para sa programa nga CPUC-wide Senior Missionaries Convention. Actually mao kani nga tao ang ako dal-on sa inyo nga istorya makaigsuonan. Dili na ako i-mention niya nga ngalan. Apang ako ni siya nagakos, naghatag siya og testimonies panahon sa first missionary CPUC-wide Missionary Convention dito sa CPAC. Kani nga tao makaigsuonan perti jud gahia og ulo. Kani nga tao makaigsuonan perti jud isuga. That's according to him. So wala pa siya mahimo nga sumununod o tinun-an sa Ginoo. Kani nga tao makaigsuonan dili siya mahadlok sa pagpatay o dili po siya mahadlok nga siya mamatay. Kani tawhana makaigsuonan sumala sa experience sa kinabuhi, wa gyud siya kaagi og hilak. Kani tawhana makaigsuonan nakapatay according sa iyang paghihap 197 ka mga tao nga gamit ang iyang kaugalingon nga kamot makaigsuonan to pull the trigger sa iyang gun kag sila makaigsuonan nagkalamatay. Kag siya pagpatay kini mga tao makaigsuonan, wa gyud niya pagbati ang ginatawag pagka-guilty sa iyang pangunahuna. Kag siya nasakpan makaigsuonan sa panahon sa gobyerno ni Marcos,
og siya gitagaan sa sentensya sa ginatawag duwa ka kinabuhi. Isa ka pulong kung mapatay sa prisuhan o mabanhaw siya, patyon siya pag-usab. Mao kaning tawhanan makaigsuonan. Gidala sa prisuhan bangod sa iyang gihimo nga sala makaigsuonan. Kag sa pagdala sa prisuhan kaning tawhana, wa jud naghinulsol, wa jud pagmahay sa krimen niya gihimo. Kag naay mga kauban dito sa prisuhan, kauban niya sa prisuhan makaigsuonan nga ginaduaw sa mga ilang loved ones, sa ilang mga hinigugma apang kaning tawhana makaigsuonan, wa joy may isa ka tawo nga nagduaw niya kay nganuman ang iya ganing mga relatives, ang iya mga paryente nalipay kay siya na priso, kay grabe jud kagahi kaning tawhana mga kaigsuonan. Daghan nga mga religious groups ang nagbisita sa prisuhan, naghatag og mensahe og mga awit makaigsuonan. Pero kaning tawhana kay gahi kayong kasing-kasing, gahi kayong ulo ning tawhana makaigsuonan sa panahon nga siya magpaminaw gani sa mga religious music, sa panahon nga siya magminaw sa mga wali, nairitar, di siya ganahan magpaminaw makaigsuonan, murag sakit sa iyang talinga ang pagpaminaw sa mga mensahe sa awit o sa mensahe gikan sa balahan nga kasulatan. Pero ang problema kay dili man siya makagawas kina sa sulod sa prisuhan, iya ra jud giantos, iya ra jud giagwanta hangtod makaigsuonan sa usa ka panahon nga nagsugod siya sa pag-apresyar sa mga awit. Nag-start siya makaigsuonan sa pag-apresyar sa pulong sa Dios. Hangtod makaigsuonan nga iya gibati nga ang Dios nagtawag kaniya sa paghinulsol. Karon makaigsuonan sa madugay niya nga pagpaminaw sa mga awit o sa mga mensahe, nadunggan niya nga klaro kaayo ang mensahe sa Dios nga nagtawag niya aron siya mahimong bag-o nga tao. Kag iya makaigsuonan na realize for the first time nga siya nakasala batok diha sa Ginoo. Kag siya makaigsuonan sa panahon nga nasabtan na niya nga siya nakasala diha sa Ginoo, siya makaigsuonan nag-bothered jud sa 197 ka mga tawo nga iya gipatay. And for the first time diha siya naghilak makaigsuonan sa tubangan sa Ginoo sa iyang pag-ampo. Og iya nasabtan nga ang Dios nagtawag kaniya aron siya mahimong usa ka bag-o nga tawo. Og kani nga tawo makaigsuonan nabautisuhan sa Seventh-day Adventist Church. Sa panahon makaigsuonan nga kaning tawhana, dili pa tinun-an sa Dios, gahay og ulo, perti jud kaisog nga tawo, nagpatay og tawo, wa po siya mahadlok na siya magpatay. Wala jud ginatawag, naka-experience siya sinatawag paghilak og nagpatay 197 ka mga tao. Wa say pagbati sa guilty siya kaugalingon makaigsuonan mao kaning panahon nga dili pa siya tinun-an sa Dios. Apan praise the Lord kisa panahon nga nahimo na siya nga tinun-an sa Dios makaigsuonan, didto na niya sabtan nga nakasayop siya sa pagpatay sa 197 ka mga tao. Didto nga panahon makaigsuonan nag-start siya sa paghilak. Never in his life nga siya naghilak katupang tunguras panahon sa iyang nasabtan nga ang Dios nagtawag diha kaniya. Sa panahon nga nahimo siya nga tinun-an sa Ginoo makaigsuonan, iya nasabtan nga ang Dios nagtawag kaniya nga siya mag-usab siyang kinabuhi. Kag sa panahon nga siya nahimong tinun-an sa Ginoo makaigsuonan, kaning tawhana nagbaton sa Ginoo bilang iya personal nga maluluwas. Above all makaigsuonan, kaning tawhana according sa experiences kinabuhi, kay siya nakasabot sa mga balita diha sa sulod sa prisuhan, kaning tawhana pod makaigsuonan nagdala og mga linibo ka mga kalag sa tiilan sa Ginoo. Mga kaigsuonan, mga kigalaan karong gabi sa panahon di ay ngang usa ka tawo mahimong tinun-an sa Dios. Ang bunga siyang kinabuhi mao ang pagbag-o siyang kinabuhi, ug ang bunga siyang kinabuhi makaigsuonan mao ang pagdala sa mga hamilang kalag sa tiilan sa Ginoo. So ang sunod makaigsuonan nga test of discipleship, kung ikaw nagbunga sa imong kinabuhi, nga ikaw nagbag-o sa imong kinabuhi, o ikaw nagbunga makaigsuonan sa mga hamiling kalag nga imo po gidala diha sa tiilan sa Ginoo. Ikaw pat makaigsuonan, mga kaigalaan, nga test of discipleship. Number 4, the true discipleship are those who love God more than anything. Ang tinuod nga tinun-an sa Dios, nagigugma sa Dios, labaw sa tanan nga mga butang. Ang atong nga teksto makita sa Luke chapter 14 verse 26. It says, anyone who wants to be my follower must love me far more than he does his own father, mother, wife, children, brothers, or sisters. Yes, more than his own life. Otherwise, he cannot be my disciple.
Aton bisayaon para sa yon sabton mga igsoon. Lucas 14 versikulo 26. Kung may tao nga gustong mosunod kanako apan maski mahal niya ang iyang mga ginikanan, asawa, mga anak, mga igsoon o ang iyang kaugalingon, kay kanako dili siya mahimong ako tinun-an. In other words, makaigsunan, another number 4 test of discipleship, kung aton higugmaon ang uban nga butang makaigsunan, mas labaw sa Dios, dili kitang mahimong disipulo sa Ginoo. Ako kalipay makaigsunan, makigalaan ang pag-share kaninyo sa akong kaugalingon good nga experience sa kinabuhi. Nag-extern kami dito sa La Libertad. It might be nga kaning minsay madungkan sa tagal na Libertad. Apang to make the long story short, kauban nako si Pastor Moralia, ang youth director sa atoang East Visayan Conference. Dito mi gi-assign. One time, nay usa ka panimalay nga nagdala mi og Bible study ni Pastor Moralia. One time, amo gidala ang ginatuwag minsay diya sa Pictorial Aid. So daghan diya sa Pictorial Aid na 60 ka mga topiko. One time di ko kalimot nga kami ni Pastor Moralia kaniadto naghimo og wali og akong amigo, classmate Pastor Moralia gipangutana kay nay pangutana didto, ingon niya kami nga mga Katoliko nagtuo mi sa mga aswang o sa mga abat, kamo nga mga Adventista nagtuo pod mo. Ingon si Pastor Moralia makaigsunan, kami nga Adventista wala mi nagtuo sa abat, amo ganina ginakaon ang abat. Pagkagabi makaigsunan sa panahon nga nagtulog nami. Si Pastor Moralia, ako natunggan niyang tingog nga, ako siya makaigsunan gipamata. Ako Moralia, Jonathan, naon sa magka nga nagsige magkagdiha ka ugayong, ingon ni Brother Moralia o Pastor Moralia karon makaigsunan gigupo daw siya sa abat. But go back to makaigsunan sa istorya sa amon nga Bible students. To make the long story short, ang pamilya, ang inahan na mangutana namo, ingon sang inahan, Brother LD o Brother Jonathan, kanang inyo ginadala namo mao ni doktrina sang Seventh-day Adventist. Nagtutukay mi ni Moralia, Pastor Moralia makaigsuon ang kibasi mag-ingon mi nga oo, mag-ingon siya nga gananda ka nga mahimo ming Adventista. Apa makaigsuonan, amo gitubag nga oo, mao na ni ang doktrina sa Seventh-day Adventist. Amo sige pangutana, nga naman nagpangutana ka kung mao na ni ang doktrina sa Seventh-day Adventist. Nagtubag makaigsuonan ang inahan sa pamilya kay ganahan ko nga human sa akon sa human ta mag Bible study magpabautismo nako. Ako dili ko magpilit sa akong mga panimalay sa akong anak og bana, basta ako sa akong kalingon human ko gani sa Bible study ninyo ganahan ako nga ako magpabautismo. Apa makaigsuonan ang bana nagsulti nganuman ikaw ra magpabautismo. Kami pod magpabautismo pod mi. Nagtubag po iya nga mga anak makaigsunan, ngano kamurang pa ugma, kami dahi nga mga anak, ganahan po mi magpabautismo. Ingon makaigsunan si asawa, ikaw ba na ganahan ka magpabautismo, por daghan pa ka diha mga manok nga ginatari nimo, daghan pa ka diha nga ginabutang sa imo gamay nga kamalig sang mga uro agimat diha. Ingon niya makaigsunan kanamo, ngano man diay, dili day pwede nako na ibaligya nako. To make the long story short makaigsunan, katong Friday night bago ang bautismo, gidala kami sang bana makaigsunan siyang kamalig na mga baroko gamay nga baruto dito nga naay mga balahibo sa manok, iya gikuha makaigsunan mga agimat dito makaigsunan, iya tanan gikuha kag amo katutanan gitutdan kag sa panahon sang Biyernes makaigsunan ang tanan niya nga manok nga ginatari iya kana gibaligya. Actually gusto nako paibalo kaninyo kay nang panimalay mga Bartolome family sa La Libertad karon tutom sila makaigsunan sa pagpangalagad. Gamay nga pangunahuna sa atong pagtuon karong gabi sa kining amo ang eksperyensya ni Pastor Jonathan. Ang asawa makaigsuonan nagsulti jud. Kung dili magpabautismo ang akong panimalay, magpabautismo jud ko. Iyang pangunahuna makaigsuonan kung dili magbaton ang iyang panimalay sa Ginoo, magbaton jud siya. Mao kani ang tinuod nga tinun-an sa Ginoo. Apan ang bana nagsulti pod makaigsuonan, ngano ikaw ra kung ang ako manok nga gitari og daghan pa diha nga mga agimat maong sablag sa akong kaluwasan, ako kana pamaligya, ako kana kuwaon, ako kana sunugon. Makaigsuonan iya gihigugma ang Ginoo labaw sa iya nga mga manok. Mga kaigsuonan karong gabi
gusto nako isulti diha kanimo og nako ang tinuod nga tinun-an sa Dios. Naghigugma sa Dios labaw sa mga butang dinhi sa yuta. Kag kaning Bartolome family ako nasabtan makaigsunan nga tinuod sila nga mga tinun-an sa Dios kay taliwala makaigsunan sa mawala sa ilang panimalay, taliwala makaigsunan sila gihinigugma nga mga butang sa sulod sa panimalay nga nimong sablag diha sa Ginoo, ila kani makaigsunan gisikway sa likway aron sila magalagad diha sa Ginoo. Hinaot makaigsunan ikaw ug ako maghigugma sa Dios labaw sa tanan nga mga butang. Number 5, the true disciples are those who love each other. Test of discipleship. The true disciples are those who love each other. Ang tinuod nga mga tinunan sa Dios kato naghigugma sa matag usa. Mga hinigugma nga mga kaigsunan, paminawon niya ko karong gabi kita baya nga mga Kristiyanos, especially Seventh-day Adventist, maabot ang panahon mga igsoon nga dili ta mga luwas, dili bot pasabot nagpangawa ta ako na matikdan sa aton iglesia mga kaigsunan nga kundi ta mga luwas sa ato papalangad sa Ginoo. Ang dako nga rason mga kaigsunan, we don't love each other. We hate each other inside our home and even inside our church. That's why ang tinuod nga tinun-an sa Dios mga tao nga they love each other. John 13:35 it says, "By this shall all men know that ye are my disciples if you have loved one another." Ato basahon dinhi makaigsunan sa Binisaya, kung maghigugmaanay kamo masayran sa tanan nga mga tao akong mga tinun-an. Ambot pasabot makaigsuunan nga kung makita sang mga tao sa palibot nga mga tag-usa kanato sa sulod sa aton panimalay, matag-usa kanato sa sulod sa aton simbahan, kung kita nagigugmaanay makaigsuunan masabtan sa mga tao nga kita iya mga tinun-an. Ning tekstuha makaigsuunan nagsulti dinhi, wa gani magsulti dinhi nga kinahanglan ta magwali sa aton doktrina, wa gani magsulti dinhi nga kinapasabto nato nga adlag papawlay maong Sabado, wa gani magsulti dinhi nga kinahanglan dili ta magkaon og baboy. Ingon ining tekstuha makaigsuunan Juan 13 versikulo 35, kung maghigugmaanay ra ang tibuok panimalay, kung maghigugmaanay ra ang sulod sa atong simbahan, ang mga tao makasabot nga kita mga tinun-an sa Dios. Usa ka istorya sa Walking with Jesus devotional book gisulat ni George Knight sa page 173. Istorya ni Harry Orchard makaigsuunan nga gi-hired aron sa pagpatay sa governor sa Idaho. Iya kani gipatay ang governor makaigsuunan sa pinakahapsay nga pamaagi. Apan to make the long story short, nahimo nasakpan makaigsuunan og pagsakop niya makaigsuunan nang inahanglan siya sa pag nga makita niya ang asawa sang governor. Unsa kaha makaigsuunan ang bation sa usa ka asawa kaya makita ang nagpatay sa iyang nga bana nawong sa nawong. But to make the long story short, pagkakita sa asawa sang governor makaigsuunan, iya gihigugma ang nagpatay. Iya gipasaylo ang nagpatay sa iyang bana. Iya giampuan makaigsunan nagpatay sa iyang bana og siya naghimo sang maayo diya sa nagpatay sa iyang bana. Do dili magtuo si Orchard makaigsuon Harry Orchard sa ipakita nga kinaiya sang asawa sang governor diya kaniya. And to make the long story short, kay maayo man ang pagpasaylo sang asawa sang governor og iya kani makaigsunan gipakitaan sang sakto nga pangkinawi si Harry Orchard makaigsunan na himo nga model kay nahimo siya nga Seventh-day Adventist sa sulod sa prisuhan. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, Mateo 5:43 hangtod sa 45 nagsulti. Paminawon niyo mga kaigsuunan ang teksto. Mateo 5:43 hangtod sa 45 nagsulti. Nadungog ninyo ang giingon, higugmaan ninyo ang inyong mga higala, og dumti ninyo ang inyong mga kaaway. Apan akong moingon kaninyo nga higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, og bisan pa ang mga nagalutos kaninyo iampo ninyo. Versikulo 45, paminawi pag-ayo makaigsunan, og kon buhaton ninyo kini, mahimo kamong tinuod nga mga anak sang inyong amahan sa langit. The true test of discipleship. Kung ikaw ug ako makaigsuunan, makigugma sa tanan nga mga tao sa akong palibot. Og labaw sa tanan ikaw ug ako makaigsuunan, makahigugma sa atong mga kaaway og mag-ampo ta sa naglutos kanato. Dihang tungura makaigsuunan, mahimo ikaw ug ako nga tinuod nga anak sang aton amahan ngadto sa langit. That's the test of discipleship. Usa ka hagit nimo ug nako makaigsuunan
Sa sulod sa aton panimalay, sa sulod sa iglesia, nang inahanglan ta magigsuon nga ato pasayloon ang mga tao nga nakasala kanato og higugmaon og ato giampo bisan pa aton mga kaaway, mahimo katang tinuod nga tinun-an sa Dios. Steps to Christ, page 59, makaigsuonan. Kung naa kita sa paghigugma makaigsuonan, kung ato gihigugma ang ato isikataw, tanan nga butang sa aton kinabuhi mausab. Karong gabi makaigsuonan, usa ka pamaagi nga kita mahimong tinuod nga tinun-an sa Dios. Kung aton mahigugma ang atong mga kaaway, aton mahigugma bisan kinsa nga mga tao sa aton palibot, kinang tungo nga makaigsuonan, kita mahimo na nga tinun-an sa atong Ginoo. Number 6, last makaigsuonan, test of discipleship. The true disciples are new creatures. Ang mga tinuod nga mga tinun-an, bag-o sila nga mga tao. 2 Corinthians chapter 5 verse 17, it says, "If any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new." Para masabtan pagayo, 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 17. Si bisan kinsa nga naa kang Kristo, bag-o na. Wala na ang iyang daan nga pagkatao, kay bag-o na siya. Ang tao or ang tinun-an sa Dios makaigsuonan, kanang tao nga gikan sa pagkamakasasala, gikan sa iyang dumaan na kinabuhi, nahimo siya nga bag-o nga tao sa tubangan diya sa Ginoo. Gusto na ako magbalik makaigsuonan sa John chapter 6. Gipakaon sa Ginoo ni Jesus Christ ang mga tao nga more or less 30,000 ka mga tao, sang 5 ka tinapay ug 2 ka isda. They follow Jesus. Kaning mga tao makaigsuonan nagsunod kay Ginoong Hesus kay daghan mga mirakulo. Kaning mga tao makaigsuonan nagsunod diha kay Ginoong Hesus kay sige siya panghatag og tinapay gikan ngadto sa 5 ka tinapay 2 ka isda napay sobra 12 ka mga basket. Apan sa panahon nga nagsulti siya sa mga tao, "I am the bread of life." They were offended makaigsuonan. Di sila magtuo nga si Ginoong Hesus nahimo nga tinapay sa kinabuhi. Kay ingon ni Jesus Christ, kinahanglan kamo magkaon sa akong unod o mag-inom sa akong dugo. Wala masabtan sa mga tao makaigsuonan. Bangod niining kamaturan, ang mga tao wa na magsunod diha kay Ginoong Hesus. Mga igsoon, ang nabilin 12 na lang jud ka disipulo katong linibo nga nagsunod kay Ginoong Hesus kaniadtong panahon. Katong mga tao makaigsuonan nga linibo nga nagawas, nga na-offended sa mensahe sa Ginoo, ginatawag sila nga fans, dili sila makaigsuonan mga followers ni Jesus Christ. Ang tinuod nga follower ni Jesus Christ, katong mga tao nga wala mag-appreciate sa mga mirakulo o sa pagkaon, kundi katong nakaila, diya kaniyang nagbag-o siyang kinabuhi. Pastor Terry Anderson once says, "What is the difference between fans and followers?" According to him, fans show up when the sun is shining. Followers come no matter what's going on. Fans show up if the non-preacher is preaching. But followers come no matter who's standing in the pulpit. Fans come because they want their felt needs met. But followers come to hear Jesus. Katong linibo ka mga tao, human si Ginoong Hesus makaigsuonan nagpakaon diha kanila, katong nanggawas o wala na magsunod kaniya, katong mga fans sa Ginoo makaigsuonan apang dili sila followers. Mga igsuon, usay sa sulod sa aton simbahan, naghimo ta sa programa aron makakita kita og fans. Unsaon man nato ang pakadaghan nga fans sa sulod sa simbahan makaigsuonan apang wala makita diha ang tinun-an sa atuang Ginoo. Ang ato Ginoo makaigsuonan nang ginahanglan og mga tinun-an dili kay iyang mga fans. Ang ato Ginoo makaigsuonan mas satisfied biskan gamay na apang konbertido sa katong daghan makaigsuonan nga nangita lag mirakulo og magkaon sa pagkaon nga gihimo ni Ginoong Hesus. Ang mga tinun-an sa Dios makaigsuonan, mga bag-o sila nga mga tao, ang ilang kinabuhi na bag-o makaigsuonan. Daring to Us More chapter 11, nakita nako kani sa Facebook, it says, "One of the saddest realities of Christianity today is that there are many Christians but few disciples. There are many intellectually convinced believers but few converted." Ang Dios nangandoy makaigsuonan sa tinuod nga mga tinun-an, dili tinuod nga mga followers,
dili kay fans mga igsoon. Sabi ini, step to Christ, pages 58 and 59 it says, they will no longer fashion themselves according to the former lust, but by the faith of the Son of God, they will follow in His steps, reflect His character, and purify themselves even as He is pure. The things they once hated, they now love, and the things they once loved, they hate. The proud of self-assertive become meek and lowly in heart. The vain and supercilious become serious and unobtrusive. The drunken become sober, and the profligate pure. The vain customs and fashions of the world are laid aside. Christian will seek not the outward adorning, but the hidden man of the heart, and that which is not corruptible, even the ornament of a meek and quiet spirit. Mao kani makaigsuonan ang giganahan sa Dios. Ang tinuod nga disipulo sa Ginoo kanang mga tawo nga nausab. To summarize, this is now the test of discipleship. Number 1, the true disciples are those who live the truth. Number 2, the true disciples are those who are ready to sacrifice. Number 3, the true disciples are those who bear fruits. Number 4, the true disciples are those who love God more than anything. Number 5, the true disciples are those who love each other. And number 6, the true disciples are new creatures. Unsaon nato makaigsuonan, mahimong tinun-an sa Dios. Mga kaigsuonan makigalaan, mahimo ra gyud tang tinun-an sa Dios. Kung si Kristo Jesus mao ang magpuyo diya sa sulod sa atong kasing-kasing. Siya ra jud makaigsuonan ang makahimo nimo og nako nga tinuod nga tinun-an. Bisan pa unsaon nato nga mahimong kitang tinun-an sa Dios, di naton makaya. Ang nagtawag kanato nga mahimong tinun-an, mao ra jud ang makahimo natong tinuod pod nga tinun-an. Kag mao kana makaigsuonan si Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus mao ra gyud makatabang nato nga aton ikinabuhi ang kamatuoran. Si Ginoong Hesus makaigsuonan mao ra gyud makatabang nato nga kita magkalipay sa atong mga kasakit. Si Ginoong Hesus makaigsuonan among gigikanan sang tinuod nga kita makadaghan sa atong mga bunga sa atong kinabuhi. Si Ginoong Hesus makaigsuonan mao ra gyud makatabang kanato nga kita makaigsuonan maghigugma sa Dios labaw sa tanan nga butang. Si Ginoong Hesus ra jud makaigsuonan ang makatabang nato sa paghigugma sa ato isikatawo bisan pa sa atong kaaway. Si Ginoong Hesus makaigsuonan mao ra gyud ang gigikanan sa bag-ong kinabuhi. Para kita mahimong tinuod nga tinun-an sa Dios. Ato imbitahon si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Kag kun naa na siya sa sulod sa atong kasing-kasing og pangunahuna, dihang tungura makaigsuonan, mahimo kitang tinuod nga tinun-an sa Dios. Ako kamo gihangyo, ato duko ato nulos pag-ampo. Amahan og Dios namo nga balaan. Ginoong Dios, dagang salamat sang imong mensahe gihatag kanamo kung unsahon namo mahimo kaming tinun-an ni Ginoong Hesus. Amahan, naghangyo kami. Wala kami mahimo sa among kaugalingon. Nanginahanglan kami sa tabang ni Ginoong Hesus. Nanginahanglan kami sa tabang sa balaan nga Espiritu. O Dios, hinaot kami nga sa pag-abot ni Ginoong Hesus ikaduhan niyang pagbalik, pag-anhi ninyo taa. Makaplagan mo kami nga kami dili kami imuhang mga fans. Kung dili o Dios kami mahimong tinuod nimo nga mga tinun-an. Dagang salamat o Dios kay kanatubag sa pag-ampo. Amo kani gitugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Gamhanan ka sa tanan, wala na'y laing Diyos sama kanimo. Ikaw ang Diyos nga gamhanan, ikaw naghahatag kanamo sa kapasiluan
usa